Nahimong sentro sa mga panghitabo kagahapon ang Cebu City Sports Center, kundi gihimo ang ritual showdown sa mga contingents. Apan sama sa kadalanan, nakasinati usab og kalangan ang presentasyon nga natapos magtungang gabi ina. Ang report ni Nico Sereno. Sayo palang gani, sadya na kaayo ang kadalanan sa dakbayan. Sayo nga nang gawas ang mga tao. Ang uban mi pwesto ng daan sa mga roadside bleachers nga gimontar aron mas nindot ang view nila sa mga pasundayag. Moabot sa 20,000 ang capacity niini. Sa gawa sa Sports Center, alas 7 pa sa buntag taas sa sabkaayo ang linya sa mga pasulod aron mutan-aw sa ritual showdown. Higpit ang seguridad nga gipatuman sa mga otoridad. Sulod sa Sports Center, alas 8 sa buntag gihimo ang Santos Camisa nga gitambungan sa mga city officials. Humani ini, gihimo ni Mayor Raymond Garcia ang deklarasyon pagbukas sa parada. Didto tagsa-tagsa ng misayaw ang mga contingents sa grand stage. Naglakip sab sa gipasundayag ang mga puppeteers, higante ug mga floats. Giatngan ang ritual showdown sa mga dancing contingents nga mipakita sa lain-laing tema, konsepto ug interpretasyon. Apan parehong nagtuyok sa debosyon ug pangaliya sa Santo Niño. Pagkagabi, nagkasinati og kalangan ang presentasyon. Pipila ka mga out-of-town contingents, wala dayon makaperform, sanglit na ungot pa ang exit gate sa Sports Center. Kining float sa usa ka kompanya, nalangan pa ug wala makaabante kay nasabod sa arko sa gawa sa Sports Center. Gikinahanglan pang gabso ng ulo sa ilang mga dekorasyon ug dayan-dayan aron makalusot ang float. Sa gawas, hilabihan sab kadaghan ang mga tao, maong nalangan ang pag-irog sa mga contingents. Ang kapulisan na busy sa crowd control aron makaabante ang mga parada. Samtang sa grand stage katapusang mi-perform ang guest contingent sa Naga City, kundi in lead dancer si Governor Gwen Garcia. Giubanan siya sa mga local officials sa pagsayaw sa mga mayor sa mga kalungsuran ug dakbayan, ingon man sa Tri-Cities sa Metro Cebu pagpakita sa hiniusang lalawigan. Pasado alas 11 na natapos ang pasundayag. Alas 11 na, ug naa pa mo diri karong gabi una. I would like to thank all of you. Gipasigarbo sa mayor ang malampusong Grand Parade nga labing dako matod pa. Some doubted that we cannot pull off a successful sinulog here at the Abiliana Sports Center back to the old route. Seeing all of you here, we have not just pulled off any ordinary sinulog, but we have pulled off the biggest, the grandest, and the liveliest. Hingpit nga gitapos ang programa pinaagi sa grand finale ug fireworks display nga nahuman hapit na magtungang gabi. Uban ni Godfrey Relien ug Cleofer Lumayag, Nico Sereno. Balitang Bisdak.